Magkape ta guys. Panas? Ganda. Magkape ta guys. Kape lang me. Sila ni Doy na mahaw sila. Kami magkape lang me. Mahaw to sila kayo niya. Sila makakuan sa alas 12. Hot choco among kape. It's a burger lang. Nalang niya may pamahaw karon guys. Tipid-tipid. Ano budget? O, na budget ni Nay? Ano budget? Ihurot naman gud gabi eh. Hindi kauli. Paguyod na lang migbaso niya pag uli. Maglay na lang mi. Maglay na lang niya ni. Magkuha na niya, Tek. Ha? Magkuha na niya, dili. Imo nang i-upload. I-upload ka niya. We would like to acknowledge the arrival of the fiscal mayor of El Salvador City. Hindi na mo maklaro ang among mga estudyante guys. Kaya pwede na kadaghan kayo sila na nag-graduate karon. 1,300 sila kabuok na nag-graduate. So di na mo maklaro ang mga estudyante. Ayan, kaming tao po doon. A few moments later. Guys, maniud to me. Late na mong paniud to guys, oh. Dami kayo mong mga saudaan. Tortang talong. Saan na siya? Maglay. Paklay. Pakulay. Broccoli. Kanganggong talong. Talong. Kang doy-doy talong. Kang jandit talong pa rin. Sa'yo mo na ta? Tangkong. Tangkong. Tangkong ayan ni tata guys. Ang ako broccoli. Countan yung lahat guys. Late naman pa ni Odso. Murag something na gid nga gutom. Ay, magkuha na. Kaluha na lang. Ito kasabaw. At least, dako lang. Ganun. Kaon ka guys. Tabo, kulit ka. Kulang ba yung yan ka? Napakakali sa kanya. Ano lang, sa jam? Sige, palit ko kanina. Oyo. Ano, basad ko din? Diyan yung reklam sa no? Ano sa? Lang. Ano? Kasi na yung gawa ako. Wala na family size na ako. Gawa ka ako. Gawa ka. Oh, kaya kaya magatasan mo dito. Ikaw pa sa bawah barkatasan mo. Hindi mo. Ego kay lapas mo. Pas mo lang gud guys. Tapos na. Okay. Yo. Gusto rin yung tanan bayad. Yan ako na. Ilan na yun? Iyayang. Bayad. Kanila ako po. Yun, dito. Walang mani. Ako sa natuyo. Bantu ka init na kaluay mo ko. Ang gawa ko yung magkaroon.
Lah. Nga namig pangahon guys, di paningot di may sa kagutom. Gutom gi guys, man good mi nakapamahaw. Nangapira mi yun niya. Sus ginoko. Padagan pa kay sobrang kamong ano. Ayan. May mga ko. Ayan. Kung nila nahurot guys ang ilang pang order. 100 lang. Nunurot ni Riglan. Kung nahurot kay ang sabaw mo inahurot. Libre magud sabaw. So na dahil may kaon kay libre sabaw. Kaya panahurot ng sabaw ang. Sabi ka paningot sa reklano. Manguli nami guys. Paingon nami sa kuan terminals. Uy! Namili pa sila. Lami pagisoroy pero wanay kuan. Way kakuanan kay makapoy na. Init kayo. Lami lagi panuroy o gabi. Nakasakay na mi guys. So, Magkerte na tanong lagi. naka-kuan mi, naka-discount. Kinagan kay mi. 130 SP. 130. Ispi lugar mi tanan. Oh. Salamat kuya sa pag-ispi. Baka kami sa hapon na kami. 130 maghapon-gapon. SP na to. Ano ang ticket ninyo ganito? Ano SP to? The next day. Hello guys, good morning. Dito na ako sa bahay. Daw ako kanon na ni akong mga gulay. Nanurok na guys. Oh, makan! Mga batong ni Dani na akong ipang usukan. So nagturok ng uban. Gikuan siya guys, gisagunson og ulan. So basa pa kayo ta. Ayan. Ito ka na Ay na mi. Batong ni Dani akong tanom. Ito ka na Usukan ako. Huy, ayaw lagi pag-anha din ha. Dani. Upo. Upo na ang akong gitanom. So ang mga durian. Ayan. Hambog na ilang kuan, udlot. Ayan, ang mga durian. Nakasagonson sila og inom og tubig. Kay kada hapon gaulan. Akong bulanghoyan dadto is hambog na. Hambog na akong bulanghoy guys. Oh. Hilamuno na oh. Ako na ng basukan. Ayan.
Ambot na sila. Tagas na guys. Diba? Tsada gid ang tanong mga makainom og tubig ug maayo. Kaysa kuan. Tsada gid sila guys kung ulanon kaysa bisbisaan lang bitaw. Kada hapon na muulan. So di na ako makabisbis. Diba? Yan. Kaya na ni nagsimilya ko og talong. Talong na akong similya guys. Wala pa turok. Kanida ni ang okra. Wala pa gyapon ni turok ang okra. Ang kalubasa is ni turok na. Turok ng kalubasa guys. Oh. Tulo na yung dahon. Ang dani kay nawa. Ang dani akong gitanom gyapon. Gikaon galing sa mananap. Okay nara. Giudlutan di ay. Wala siya nabuhi. Giudlutan di ay. Sayang. Oh. Gimingaw si Mimi og maayo. So ayan, kuan ra kapunuan ang kuan kalabasa na mayra. Dami kayong kuan guys. Kay basa kas tanan sila. Di na ako magpahuway sa og bisbis karon kay basa kayo ang yuta. So di sa ta magbis-bis. Nakapahuway tagpamisbis karon. Og thank you so much sa inyong lahat-lahat. Lalong-lalo na gyud sana hindi nag-skip na aming ads. Maraming salamat po. Mamahaw ta guys. So, pipino ang akong sudan. Tagaan eh. Wala si Doy-Doy tos puntod o si Alan. Plato di. Kamiran lang na magkaon. Well, Magkaon pa rin kami? Ay, mayroong isda na tira kagabi. Nagkilaw mo si Alan gabi eh. ay alam papilyan. Ay, nakaabot na dahil si Alan pabilian. Dugang yung nagukad lang. Dugang yung nagbasyo lang. Tara na. Tuga na. Sa man nga klase nga tuhugan? Nalam si Alan nagtuhugan kay siya ang maglitson. Kadako sa kina na. Guys, so kamerang kaon. Nanay. Sige na. Father, the Son, the Holy Spirit. Bless us, O Lord, and this day gifts which you are about to receive from the bounty to Christ, O Lord. Happy birthday to you. Talo daw namin ni Mimi guys. Kaya gimingaw si Mimi. Singaw kami muna. Yes. Yes. Parang sabi press. Parang alam ni Nay. Ay, magbasin niyo? Alam na. Hindi man. Sabaang man. Ayan, alam na ako. Kunya na daw si Alan makaon. Okay. Kapoy. Nahuam siya tuhugan sa litson kay mangusina si ugma. Ang isip sa ako. Isip. Ang isip magsaka sa estate. Uy, yun naman yun. Tandog sa ring na da.
Luham luto na. Taga yung guys. Ako man to. O, kamusta? Huwag mo na. Kamusta mo? Pamista ng graduation ninyo niya, pamista ko. Human. At tumanon ko yung pamista. Huwag human. Pinakukuan. Kaya Recognition na naman niya. wala yung kasabutan na sa ila. Ay, nakuha ko na yan. Basta uy na to gilagi ingon gapon. Nga nila daw buhaton karon. Tapak tanan. Tiwas mo sa pag decoration ko pa naman. Lang. Lang. Kaliyok ba ni mo may mura makagiulod me. Kunti. Nagkaon ba kami? Okay, ay pag selfie dia ka nagkaon ka. Selfie naman kayo magkaon. Ay, dara. Dara sa turista, dari. Anda. Kumain dah. Ano mo daw? Kabuli lang manok. Pus na lang. Kay kahig man bisag